Hallelujah! Mayong gabi sa mga anak sa Dios. Amen? O sana pod kahigayon alang sa ato mga igsoon nga mamati sa pulong sa atong buhi nga Dios. O karong gabi na mga igsoon magtuon ta sa pulong sa Ginoo. O before ta magtuon, adtuon ta sa ato ang church declaration. Okay, sabay ta? In the count of 3, 2, 1, go! Today I receive all that Christ died to give me. His abundant life, limitless grace, boundless mercies, and overflowing provisions. Today I take hold of all God's blessings, healings, and miracles. Today, I open myself to God's Word and more revelations of His true gospel of grace. Today, my mind is alert and my heart is fertile ground for the good news to produce a fruit by the hundredfold in the power of the Holy Spirit. I proclaim that I am God's beloved, His highly favored child, His powerful servant, and His overcoming champion. And because I am blessed to overflowing, I will be a blessing to all. In Jesus' name, Amen. Okay, amen. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Salamat, Lord, sa imong mga pulong. Amen. O karong gabi na mga igsoon, magtuon ta sa pulong sa atong buhi nga Dios. O ang atong foundation text atong pagakuhaon diha sa Salmo chapter 103 verse 1 hangtod sa 5. Ang pulong sa Dios nagaingon giuluhan kini dinhi og ang gugma sa Ginoo. In verse 1, daygon ko gayud ang Ginoo. Daygon ko siya sa iyang pagkabalaan sa tibuok kong kinabuhi. Daygon ko gayud ang Ginoo og dili ko gayud kalimtan ang iyang mga kaayo. Gipasaylo niya ang tanan kong sala o giayo niya ang tanan kong balatian. Giluwas niya ako gikan sa kamatayon ug gipanalanginan niya ako sa iyang gugma ug kaluoy. Gitagbaw niya ako sa maayong mga butang samtang ako nagakinabuhi. Aron nga magpabilin akong batan-on ug kusgan sama sa agila. Ang Dios magapanalangin sa iyang pulong. Amen. Praise God. Karong gabi na mga igsoon, ang pulong sa Dios nga atong pagatun-an ug ang ato ang tema karon nagauluhan kini ug ang pag-ihap sa mga panalangin nga gikan sa Dios. Hallelujah. Mga igsoon, nasugdan na ba ninyo ihap ang inyong mga panalangin nga nadawat gikan sa atong buhi nga Dios? Hallelujah. Magpasalamaton ka sa bisan gagmay nga mga butang o sa dagko nga mga butang ug sa tanan nga imong nasinatian sa kinabuhi. Ihapa ang mga panalangin nga imong nadawat, dili lang ang mga problema. Pwede ba nimo isa-isahon pag-ihap ang mga panalangin sa Ginoo? Gikan sa buntag hangtod sa hapon. Gikan sa imong pagmata, Lord, unsa man ang unang ihatag sa Dios sa tuwa, kining atong gininhawa, ang maayong panglawas, kauban sa tong pamilya, kauban sa tong mga mahal sa kinabuhi, muna ang number 1 nga gihatag sa tuwa sa atong pagmata. Ang kanang atong pagmata igsoon usa na kagasa sa Ginoo. Kay uban diha dili na makamata sa buntag. Tungod kay naibalatian, mamatay na, dili na makabangon tungod sa balatian. Apan ikaw igsoon, dapat nimo ug angayan nimong pasalamatan atong buhi nga Dios. Tungod kay buntag pa lang gihatagan na kay kinabuhi sa atong buhi nga Dios. Ang uban naa sa hospital, binayran ang oxygen nga ilang ginahigop para lang mabuhi. Apan ikaw gitagaan ka sa Ginoo nga libre, walay bayad. Okay. Una ba nimo sa imong kinabuhi mga igsoon, unsa ba ang imong ginaihap sa matag adlaw sa imong kinabuhi? Siguro ang una nimong ginaihap ang mga problema nga imong nasinatian kada adlaw kaysa sa pag-ihap sa panalangin nga gihatag sa Ginoo. Igsoon, kung mao kana ang imong ginauna pag-ihap ang mga problema nga imong nasinatian, pagmata nimo sa buntag, ginauna nimo ang problema, ginatagaan nimo pagtagad ang mga problema. Igsoon, mao na ang hinungdan ngano nga nadiskurahe ka o dili malipayon sa imong kinabuhi. Tungod kay una nimong gihuna-huna ang mga problema kaysa pagduol o pag-ihap sa mga panalangin sa Ginoo. Igsoon, hinumdumi nga walay adlaw nga molabay sa imong kinabuhi nga dili ka panalanginan sa Ginoo.
sa bisan unsa nga pamaagi. Ang makasusubo lang, daghan ang nakalimot o kahibalo mo appreciate ni ini. Daghan mga tao nga sa bisan ginagmay nga mga butang gihatag sa Dios, panalangin na gikan kaniya. Apan igsuon daghang mga tao ang dili kabalo mo appreciate o nakalimot sa pagpasalamat, pag-appreciate sa mga butang nga gihatag sa atong buhi nga Dios. Diya sa unang 5 ka bersikulo sa Salmo 103, nagahisgot si David sa mga maayong butang. Diha sa verse 2, iyahang gidawat o giila ang iyang kaugalingong pagpakigbisog ngadto sa pagpabilin nga mahimong sentro ang mga panalangin sa Ginoo kaysa kaugalingon niyang mga problema o kasinatian. Ang verse 2 nagaingon, daygon ko gayud ang Ginoo ug dili ko gayud kalimtan ang iyang kaayo. Hallelujah. Sama kang David, usahay magkaroon ta og mubo nga memorya kung maghisgot ta mahitungod sa mga panalangin sa Dios. Akong pag-ampo karong gabi una nga ang balaang espiritu maoy magapamuhat sa mensahe ug magapahinumdom kanato sa pag-ihap sa mga panalangin nga gihatag niya sa atong pang-adlaw-adlaw nga kinabuhi nga gikan sa atong buhi nga Dios. Nining 5 ka bersikulo, si David nagapahinumdom kanato sa 5 kanindot kaayo nga mga panalangin nga magmapasalamaton kita mahitungod niini. Una sa tanan, magmapasalamaton kita sa Dios sa panalangin nga pagpasaylo sa Dios kanato. Naay panalangin ang Dios. Unsa nga klaseng panalangin? Ang pagpasaylo sa atong mga kalapasan, sa atong mga kasaypanan, sa atong mga sala. Gipasaylo na sa atong buhi nga Dios. Kung imong basahon ang verse 3 nagaingon diha, gipasaylo niya ang tanan kong sala. Mao na ang usa ka butang nga mahinungdanon kaayo alang sa atong ingon nga mga Kristohanon nga ang atong mga sala gipasaylo na sa atong buhi nga Dios. Kabalo ba ka nga dili na ka guilty? Gawas no naka nga mulakaw? Gawas no naka gikan sa pagkakinundi na? Gawas no naka gikan sa pagkabinilanggo sa sala? Gawas no naka nga mupauli sa imong pamilya nga mao ang panimalay sa Dios? Gawas no naka nga musugod og bag-o nga kinabuhi? Kining tanan tungod kay gipasaylo na ka sa Dios sa tanang kaso bato kanimo. Hangtod ikaw ug ako dili makarealize kung unsa ta kahugaw kung wala si Kristo, dili nimo masabtan o ma-appreciate ang pagpasaylo sa Dios kanato. Tungod kay wala gayoy maayo dinhi sa atong makasasala o kalibutanon nga lawas, bisan pa sa atong gitawag nga pinaka the best nato, kanunay gihapon nga miserable ang atong kinabuhi ug daotan kaayo. Sa pagkatinuod lang, grabe ta kadaotan. Sa kapanahon ni ana, ikaw ug ako ang ngayan unta ta sa kamatayon. Kabalo ba ka nga aduna kay kaso sa kamatayon ni Kristo? Ang bugtong anak sa Dios Amahan. Ang ngayan unta ta sa pagatubang sa walay katapusan nga kasakitan nga gitawag og impyerno. Sa tinuod lang, wala gyud tay mahimo sa pagluwas sa atong kaugalingon. Apan pinaagi lang sa iyang grasya, gipili sa Dios nga mabayaran ang penalty sa atong mga sala. Pinaagi sa halad sa iyang bugtong anak didto sa cross. Aron pinaagi sa pagpaaga sa iyang hamili nga dugo, makaangkon kita sa kapasayloanan sa atong mga sala. Ang adlaw nga gidawat nimo si Jesucristo nga Dios og manluluwas sa imong kinabuhi, kadtong adlaw nga ang Dios nagapahayag kanimo nga wala ka nay sala. Matarong ka tubangan sa Dios tungod sa iyang gibuhat diha kanimo. Imo bang nasabtan og na-appreciate kung unsa ka kabulahan nga gipasaylo ka sa Ginoo? Ang kapasayloanan sa Ginoo nagpasabot kini nga nahimo kang gawas nun gikan sa pagka-guilty, gikan sa tanan nimong mga sala. Mao ni ang giingon ni David diha sa verse 3
nga gipasaylo niya ang tanan nimong mga sala. Ang kapasayloanan sa Ginoo nagpasabot kini nga gawas no nakagikan sa walay katapusan nga pagkakinundi na. Kay ang Roma 8:1 nagaingon diha sa New King James Version nga karon wala na gikundina o silot alang ni adtong anaa kang Kristo. Nga wala maglakaw pinaagi sa ilang unod apan pinaagi sa balaang espiritu. Ang kapasiluanan sa Ginoo nagpasabot kini nga gawasnon kana nga magkalipay diha sa kaabundansya sa kinabuhi nga maangkon lang pinaagi kang Kristo. Nagaingon ang John chapter 10 verse 10 nga mianhi ako ingon si Jesus aron makaangkon kamo og kinabuhi nga madagayaon. Tungod kay ang mga panalangin sa kapasayloanan sa Dios kanimo ug kanako dili sama sa pagpuyo sa usa ka tawo nga ginakundina ang kaugalingon. Dili na nato kailangan nga magpuyo diha sa grabing kabugaton sa pagkamakasasala o kaulawan. Atong matubang ang kamatayon ug ang atong walay katapusan nga umaabot uban sa dakong pagsalig ug walay kahadlok tungod sa gibuhat ni Kristo nga kasiguruhan alang kanato didto sa cross para sa imuha o para sa ko. Amen? Praise the Lord. Ikaduha, magmapasalamaton kita sa Dios sa mga panalangin sa kaayuhan nga gihatag sa Dios nganhi kanato. Ingon si David nga giayo niya ang tanan kong balatian. Uban kanato nawad-an og mga minahal sa kinabuhi tungod sa mga klase-klaseng mga balatian. So, unsay buot pasabot ni David sa diha nga miingon siya nga giayo niya ang tanan natong mga sakit o mga balatian. Nagpasabot ba siya nga ang mga katawhan sa Dios gisaaran og kaayuhan og full recovery gikan sa tanang mga sakit? Ang atong kinabuhi mismo ug ang atong mga kasinatian nagatudlo kanato nga kini dili tinuod. Nga naman, tungod kay daghang mga Kristohanon nga nagmasakiton apan wala na ayo. Naapoy mga Kristohanon nga nagmasakiton apan giayo. Imong tanaw na ang Dios nagahatag sa iyang kaayuhan according to His divine will. O nagatuo ko nga ang kaayuhan langit nun nga gikan sa Dios. Kung kaniadto nagmasakiton ka o karon maayo na ka ug maayo na imong panglawas, pasalamati ang Dios. Amen. Kung kaniadto hapit ka mamatay tungod sa usa ka aksidente o sakit, apan ni-survive ka o ganiya ka karon namati sa pulong sa Dios, pasalamati ang Dios. Kung kaniadto nagka-cancer ka o ang imo bang mahal sa kinabuhi, unya karon naayo ka o naayo siya, pasalamati ninyo ang Dios. Angayan siya sa mga pagpasalamat. Kailangan natong sabton sa diha nga mingon si David nga iyang giayo ang tanan natong mga sakit. Kini most likely referring to our spiritual nga mga sakit rather than physical. Tungod kay kasagaran hinungdan sa mga sakit physical, tungod kay ang atong spiritual masakiton. Tungod kini sa sala. Ang sala natural, panulundon, epidemic, kusog makatakod, makamatay nga sakit nga nakaapekto sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Walay gilaktawan. Ang sala mao ang pinaka-worst nga sakit sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Ang pagkaalaot nga nasinatian sa mga katawhan sa kalibutan tungod kini sa sala. Daghan mga tao na alaot sa kalibutan tungod kay nagpabilin sila sa pagpakasala, wa sila miduol sa Dios. Apan ikaw igsoon og ako, bulahan ka. Ay nga naman, naa kay Dios, gipasaylo ka, o ang Dios ang nangitag pamaagi nga mabless ka, maluwas ka. Ikaw ug ako, giayo na, gikan ni ining grabe ug makamatay nga sakit. Wala nagpasabot nga dili na kita makasasala.
Apan gipahigawas na kita gikan ni ining makamatay nga kabayaran sa atong mga sala. Tungod kay ang Dios mooy naga-provide kanato uban sa usa ka butang nga mooy makaayo kanato ug mao kana ang bililhong dugo sa iyang bugtong anak nga mao si Jesucristo. Ikatulo, magmapasalamaton kita sa Dios sa mga panalangin o sa panalangin sa kaluwasan nga gihatag sa Dios kanato. In verse 4, kung atong balikon pagbasa, ingon siya dito, giluwas niya ako gikan sa kamatayon. Ang pulong nga giluwas, adunay daghang klase-klaseng kahulugan. Usa sa kahulugan niini mao ang pagluwas kanimo gikan sa kakuyaw sa panahon sa kagubot. Giluwas ka sa Dios sa panahon nga magkagubot ang kalibutan. Halimbawa, sa atong panahon karon, nga nagpandemic ang tibuok kalibutan. Daghang tao ang nagkasakit ug daghan ang namatay. Adunay baha, linog, ug daghan ang napiektuhan ug namatay niini, di ba? Apan anaa ka karon, naminaw sa pulong sa Ginoo. Usa na ka pruweba nga giluwas ka gikan ni anang kakuyaw nga nahitabo sa kalibutan, di ba? Usa na sa imong pasalamatan sa atong buhay nga Dios. Kay giluwas ka niya. Amen. Praise the Lord. Ang pulong usab nga luwas, aduna usab nay lawom og espiritual nga kahulugan. Ang pagkaniluwas, nagpasabot nga gipalit ka pagbalik. Usa na ka terminology nga gigamit sa usa ka ulipon ug naghulagway sa usa ka transaction where someone bought as slave gikan sa iyang amo ug unya gipahigawas siya. Wala usa ka nato gusto nga mahimong ulipon, di ba? Apan sa wala pa nato gidawat o giila si Kristo ingon nga Dios ug manluluwas, ulipon kita ni Satanas. Gigapos ta niya ngadto sa kinabuhi nga makasasala. Ug ang iyang plano mao nga himuon ta niya nga hostage sa tibuok natong kinabuhi dinhi sa yuta. Ug paglaglag sa bisan unsa nga atong gilauman nga maghimo kanatong gawasnon ug makalipay ngadto sa walay katapusan nga kinabuhi. Apan giluwas kita niya, pagpalik pinaagi sa iyang kaugalingong dugo in order to set us free gikan sa walay katapusan nga kalaglagan aron makaangkon kita sa kinabuhing walay katapusan didto sa langit uban ng Dios. Amen? Praise God. Hallelujah. Ikaw pat, magmapasalamaton kita sa mahigugmaon nga kaayo sa Dios ug malumo nga kaluoy. Ug atong padayonon pagbasa ingon siya dito, ug gipanalangina niya ako sa iyang gugma ug kaluoy. Magmapasalamaton kita sa Dios tungod sa iyang kaayo, mahigugmaon nga kaayo ug malumo nga kaluoy ikan sa tong buhi nga Dios. Nahibaluan ba nimo ang pulong nga korona? Kasabot ba kag korona? Kanang ginabutang sa mga hari sa ilang ulo, sa mga reyna. Korona mao na ang nagapahinumdum kanato sa atong posisyon ingon nga mga anak sa Dios. Ang pagkakinoronahan uban sa mahigugmaon nga kaayo ug malumo nga kaluoy, nagpasabot kini nga nahibaluan sa Dios ang matag-usan nato nga kaluyahon. Kabalo siya kung unsa kalisod ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Kabalo siya nga grabe kaayo ang atong tentasyon. Ug musagubang kita og daghang mga kasamok sa kinabuhi. Nagaingon si David diha sa verse 10 hangtod sa 11 Psalms 103, nagaingon siya diha ang pulong sa Dios. Ingon siya, wala niya kita siluti sa angay nga silot sa atong mga sala. Kay maingon nga dili masukod ang gilayon sa langit ug sa yuta, dili usab masukod ang kadako sa iyang paghigugma ngadto sa mga nagtahod kaniya. Kung imong tan-awon igsoon, ang atong kinabuhi wala ta gisulutan sa Dios tungod sa iyang dakong gugma.
Wala ta niya gipaantos tungod sa iyang paghigugma kanato nga angay tang magpasalamat sa iya ha. Kay ngon siya, kung unsa kalayo ang langit ug ang yuta, tungod sa kalayo niini dili masukod sa kadako o kataas. Ang iyang paghigugma kanato mao sa bigsoon. Ang pagkamaayo sa Ginoo mas grabe, mas nindot ug mas maayo alang kanato igsoon. Hallelujah. Ang Dios wala nagapadapling kanato sa diha nga mapakyasta. Wala siya mo give up alang kanato. Hinuon matag adlaw sa atong kinabuhi gikoronahan kita niya sa iyang mahigugmaon kaayo ug malumo nga kaluoy. Kaya magmapasalamaton kita sa Dios tungod nining mga butanga. Hallelujah. Ikalima, magmapasalamaton kita sa Dios sa mga panalangin sa Dios ug sa iyang kaayo nga kanato. Ang verse 5 nagaingon, gitagbaw niya ako sa maayong mga butang samtang ako nagakinabuhi. Gitagbaw ta sa Dios, tagbawon ta sa Dios samtang ana pa ta ning kalibutan na while nagapaabot ka ta sa iyang pagbalik kay tagbawon man ta sa Dios, imo na dapat nga pasalamatan atong buhi nga Dios sa iyang ginabuhat sa imong kinabuhi ug sa iya pang pagabuhaton. Aron nga magpabilin akong batan-on ug kusgan sa masagila. Kung imong tan-awon mga igsoon, walay lain dinhi sa kalibutan nga makatagbaw kanato sama sa pagtagbaw sa Dios kanato. Dili kwarta, dili mga material nga mga butang, walay bisan unsa. Ang maayong butang ay gihulagway ni David dinhi dili gikan o wala nagagikan sa mga butang nga atong makita sa atong palibot. Tungod kay ang tanan na atong makita sa atong palibot mag-provide lang og temporary nga satisfaction hangtod sa iyang makaya. Halimbawa, pag wala gani litsyon, lami kaayo ikaon og litsyon. Diba? Pero kung butangan na ka o isa ka buo nga litsyon, ambot lang o makahurot baka o 1 kilo. Nga naman, tungod kay ang mga butang nining kalibutan na temporary lang. Mayon sila, ang kwarta, makatagbaw daw ang kwarta. Sa tinuod ng igsoon, daghan kay mga tao karon ang kalibutan karon tungod sa ilang paghigugma sa kwarta, tungod kay wala sila'y katagbawan igsoon, gibuhat na nila ang tanan, bisan dautan gibuhat nila aron lang makahimong kwartahan, aron lang makakwarta. Nga naman walay katagbawan bisan kanang gitawag nila og kwarta dinhi sa kalibutan igsoon, dili na makahatag og tinuod nga katagbawan sa imong kinabuhi. Amen. Apan ang maayong butang nga gikan sa Ginoo makasatisfy kanato hangtod sa walay katapusan. Ang iyang gugma, ang iyang kalipay, ang iyang kalinaw, ang iyang kaluoy, ug daghan pa. Mo nang magmapasalamaton kita sa Dios sa iyang pagkamaayo. Amen? Praise God. Hallelujah. Mo ang pulong sa Dios igsoon. Ingon siya, ato siyang pasalamatan sa mga butang nga iyang gibuhat kanato. Ato siyang pasidunggan sa mga butang nga iyang gibuhat sa atong mga kinabuhi. Katong iyang pagpakamatay sa cross igsoon. Siguro kung kita-kita ato nato kaya. Angayan ba siya? Sa inyong hunahuna igsoon, angayan ba ang Dios nga pasalamatan? Angayan siya. Walay bugti nga mga butang dinhi sa kalibutan ang makapalipay sa atong buhi nga Dios. Isa nga makapahimuot sa atong buhi nga Dios sa atong kinabuhi igsoon ang pagpasalamat sa tanang gibuhat niya sa atong kinabuhi. Nga siya ang mapasidunggan, dili kita. Nga siya ang mabayaw, dili kita. Siya ang matuboy, dili kita. Muna ang kagustuhan sa Dios igsoon. Muna ang kalipay sa Ginoo nga muduol ka sa iyaha, nga muday ka sa iyaha, nga muhugyaw ka sa iyang pagkamaayo sa imong kinabuhi. Hallelujah. Before ko mag-end mga igsoon, na ako'y
story sa inyo ha. Adunay usa ka barko nga nalunod. Halos ang tanan netong panahon na sa diha nga nalunod na ang barko, ang mga sakay ni adto halos ang tanan naglisod na sa paglangoy. Ang uban nahutda na og hangin. Ang uban na ay mga diferensya tungod sa mong panghitabo na injured. Ang uban halos na mamatay. Apan adunay usa ka crew sa barko nga hawod kaayo nga molangoy nga iyang gipangluwas ang kadaghanan sa mong sakay. Iyang gipangkuha katong naglisod na paglangoy, katong halos na mamatay, katong nga injured iyang giluwas. O kadaghanan sa mong sakay, iyahang nakuha mga igsoon. Ug sa ulahing luwas niya sa tao, katong kauban niya, ninggahi ang iyang tiil. Ug mo'y nahimong hinungdan nga iyang health was permanently damaged tungod sa mga panghitabo. Tungod niya to, naapektuhan iyang tibok lawas kay iya man gihatag ang tibuok niyang kusog alang sa pagluwas sa iyang makaigsuonan sa iyang makaubanan. Praise God. Tungod niya itong panghitabo ang mga igsoon, grabe ang experience niya, grabe ang nahitabo sa iya, o pila ka tuig human sa hitabo, siya namatay. Sa iyang pagkamatay, dito na siya sa lubnganan, nga padulong na siya ilubong. Ang ministro o pari nga nagkandak sa iyang funeral, naghisgot sa iyang pagkabayani niya itong panahon na nga naa sila dito sa tubig. Iyang gisaysay ang gibuhat sa maong namatay. Giistorya niya gikan sa pagsugod, giluwas niya ang tanan, nagantos siya, gisacrifice niya iyang kinabuhi, o tungod sa iyang pagsacrifice sa iyang kinabuhi, nasakit siya o namatay. Nahimo siyang hero, nahimo siyang ilado. Apan sa maong hitabo igsoon, ang pinakaguol lang gyud sa maong panghitabo is sa 17 ka tawo nga iyang naluwas, kahit isa walay nagpasalamat sa iya. Walay nagpasidungog sa iya. Ang pare, iya lang gihisgot dito kung unsa ang nahitabo. Apan walay, sa tanan niyang giluwas, walay nagpasalamat sa iya. More than 2,000 years ago, ang Dios nagpadala sa iyang bugtong nga anak aron sa pagluwas kanato. Gikan sa walay katapusan nga kamatayon, nga mo'y angay unta kanato. Imo ba siyang gipasalamatan sa iyang gibuhat alang kanimo? Imo ba siyang gipasalamatan karon? Insakto na ba ang imong pagpasalamat sa iya? Igsoon, let us be thankful for God's forgiveness. Nga iyang gihatag nga kaayuhan, ang iyang pagluwas kanimo, ang iyang mahigugmaon kaayo, o ang iyang malumo nga kaluoy, o ang iyang sobrang pagkamaayo kanato. Igsoon, nakapasalamat na ba ka sa Dios? Nakadahig na ba ka sa Dios sa mga butang nga iyang gibuhat sa imong kinabuhi? Nga makaingon ka nga ikaw ug ako ang ngayan unta sa imong silot. Apan gibuhat niya ang tanan tungod sa iyang dakong pahigugma sa imo. Igsoon, pasalamati ang Dios. Mugmatod pa sa atong tema karon, ihapa ang imong mga panalangin sa matag adlaw, o pasalamati ang Dios sa tanan niyang gibuhat. Amen? Praise the Lord. Hallelujah. Mga igsoon, ang pulong sa Ginoo maka-amaze. Ingon siya, ginadasig ta niya nga unahon nato ang pag-ihap sa mga panalangin sa Dios. Unahon nato pag-appreciate ang mga butang nga gibuhat sa Dios atong kinabuhi. Dili ang mga problema, dili ang mga kakulangon,
dili ang mga balatian, dili ang mga panghitabo sa kalibutan karon nga mo'y nakapahadlok sa mga tao. Apan unahon nato pag-ihap ang mga panalangin sa atong buhi nga Dios. Amen. Dalaygon natong buhi nga Dios ug ato siyang pasalamatan, pasidunggan karong gabi una. Amahan, salamat sa imong pagkamaayo. Salamat God sa imong pulong nga nagapahinumdum usab kanamo, nagadasig na usab kanamo God sa imong pagkamaayo kung unsa ang imong gibuhat alang sa among kinabuhi. Kabalumi nga kami gyud angayan unta nga mag-antos sa kalayo sa impyerno apan God tungod sa imong dakong gugma nga hikanamo imong gibuhat ang tanan alang sa among kaayuhan. Ikaw ang mabayaw sa among kinabuhi pinagi sa imong grasya, ikaw ang matuboy sa among kinabuhi God. Lord Jesus, salamat sa tanang imong ginabuhat sa among mga kinabuhi. Dalaygon ka sa walay katapusan. In Jesus name. Amen. Okay, amen. Ug magapadayon ta ato ta sa ato ang communion. Praise God. Kung kinsa na tong ready, ibayo na to ang bread. Hallelujah. Sa gabi nga gibudihan sa Jesus, mikuha sa tinapay. Nagpasalamat siya sa Dios ug iya kini gipikas-pikas ug iyang gihatag sa iyang mga tinunan. Ug mingon siya buhata kini alang sa paghandom kanako. Lord Jesus, salamat Lord sa imong pagkamaayo sa matag usa namo kay kinabuhi. Salamat Lord sa kalipay. Salamat Lord sa mga butang nga imong gibuhat sa mga kinabuhi. Salamat sa imong dakong gugma. Tungod kay Lord imong gisakripisyo ang imong kinabuhi alang kanamo. Ug imong giantos ang tanang labod, tanang bugal-bugal, imong giantos padulong sa cross God. Tungod kay dako kaayo ang imong paghigugma kanamo. That by your stripes we are healed. Ug salamat Lord sa kapasayloanan. Salamat karong gabi una Ginoo. Ingon kasi imong pulong. As you are, so are we in this world. Lord, wala kay kahadlok sa balatian, so are we in this world. Wala kay kahadlok sa buhat sa kaaway, so are we in this world. Lord, nagpuyo ka nga abundansya, so are we in this world. Lord, this is your promise, and we claim your promise. Nga kini nga mga promise kini mga manifesto sa among mga kinabuhi. Ug salamat Lord sa imong gibuhat alang kanamo. Dalaygon ka sa walay katapusan. In Jesus name we pray. Amen. Okay, amen. Let us eat the bread that symbolizes the body of Christ. Ug ibayo na to ang kupa. Sa mga gabi, nagbudihan si Jesus, mikuha sa kupa, ug nagpasalamat sa Dios. Ug iya kini gihatag sa mga tinunan ug miingon siya. Kini nga kupa nga nagsimbolo sa akong dugo, nga mo'y nagdala sa bag-o nga kubinante nga walay katapusan. Buhata kini alang sa paghandom kanako. Kay sa matag kaon ug sa matag inom ninyo niini, inyong gibantala ang kamatayon ni Kristo hangtod sa iyang pagbalik. Lord Jesus, salamat Lord sa tanan, salamat sa kahigayunan nga gihatag sa matag usagad. Ilabi na karong gabi una, Ginoo naka-celebrate na sabmi sa imong gibuhat dito sa cross. O kini nga wine nga nagsimbolo sa imong dugo nga imong gipaagas dito sa cross sa Kalbaryo alang sa kapasayloanan sa among mga sala. Ug salamat Ginoo nga pinaagis sa imong dugo kami napasaylo sa among mga kalapasan gikan sa among pagkabata karon ug hangtod sa mobalik ka. Tungod kay nasayod ka Lord Jesus nga dili na mo kaya nga magpuyo nga limpyo, dili na mo kaya nga magpuyo nga walay buling kunot og mansa. Tungod kay Lord ang requirements lang nga makasulod sa gingarian sa langit, walay buling kunot og mansa, walay bisan unsang hugaw God. But Lord imo kaming gihimong angayan. Tungod sa imong paglimpyo kanamo, tungod sa imong paghimo kanamong angayan, o tungod sa imong pagmatarong kanamo Lord Jesus. Og salamat Lord diha sa imong dugo nagadagayday ang mga panalangin, mga kaayuhan alang sa mga katawhan. That's why karong gabi na Ginoo among ginadeklara, among ginaklaim sa among kinabuhi kung unsa ang mga kaayuhan ug mga panalangin God magamanifesto na sa mga imong mga katawhan Lord Jesus. Ug salamat Lord sa tanan. Dalaygon ka sa walay katapusan, in Jesus name we pray. Amen. Let us drink the wine that symbolizes the blood of Christ. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat Amahan sa imong pagkamaayo Ginoo. Salamat sa imong mga pulong karong gabi una.
nga nagapahinumdom na usab kanamo sa imong pagkamaayo, sa imong dakong gugma nga kanamo, o nagaingon ka, unahon na mo pag-ihap ang imong mga panalangin, o dili ang mga problema. Tungod kay Lord, ang imong mga panalangin sa diha nga mong ma-appreciate God, naa diha ang pagmanifesto Lord sa imong mga saad sa imong mga kinabuhi. Ug salamat Ginoo sa imong mga katawhan. Ikaw magapanalangin uban sa tanang nagasubaybay ni ini nga maong bulahaton God. Salamat Ginoo sa imong paghikap sa ilaha. Salamat sa imong pagbisita sa ilang mga kinabuhi God. Salamat Ginoo even Father kay Pastor Nirod Kiatson, kay Sister Yani. Salamat sa imong pagpakiguban kanila. Salamat sa imong pagtabang kanila in every way God. Salamat Ginoo sa imong pagpahinumdum kanila, pagtabang kanila sa mga desisyon o sa mga butang Lord alang sa kalambuan sa New Covenant in Christ. Salamat Ginoo uban sa pamilya nini nga pamilya God, ikaw maga-comfort kanila, ikaw magapanalangin uban Father kay Brother Dexter, kay Sister Mimay, sa tanang miyembro sa New Covenant in Christ, kay Sister Kakay Ginoo, salamat sa iyong pagpakig-uban kanila in every way Lord. Salamat Ginoo even Father ang ako mga kaigsuunan sa akong mga ginikanan sa akong pag-umangkon bayaw God, salamat sa iyong pag-comfort Ginoo, salamat sa iyong pagpanalangin sa akong mga kaubanan sa trabaho Father. Salamat Lord sa mga kaigsuunan sa nagkalain-laing dapit God nga nagasubaybayin ini. Salamat God sa imong pagbisita kanila, pagpanalangin kanila, pagtabang kanila in every way. Salamat sa imong pagprotekta sa ilang kinabuhi. Holy Spirit, amo kang gina-acknowledge sa matag adlaw sa among kinabuhi, amo kang gikinahanglan tungod kay kung wala ka, wala gid kami mahimo. Ug angel of the Lord, we command you to arrest that evil spirit, to arrest that coronavirus in the mighty name of Jesus, to arrest that death, every accident. We bind you, sicknesses, diseases, illnesses, poverty. We bind you in the mighty name of Jesus. O Lord, salamat Ginoo sa kanunay nga pagpamuhat sa among kinabuhi, sa kanunay nga pag-comfort sa among kinabuhi, sa kanunay nga pagpanalangin, pagpakiguban sa among kinabuhi God. Lord, we know God, without you Lord, we are nothing. And salamat Father, even Lord, ang nasud sa Israel God, we declare blessings Lord, shalom, salvation Father. Salamat Ginoo sa iyong pagpakiguban sa ila. Salamat Father, even Lord, ang nasud sa Pilipinas. Salamat Ginoo sa kanunay nga pagpamuhat, sa kanunay pagpanalangin even sa among presidente. Salamat sa iyong pagpanalangin kaniya, paggiya kaniya, salamat sa iyong pagtabang kaniya. O salamat God sa kaluwasan uban sa tibok pamilya ni President Rodrigo Roa Duterte Father. Salamat Ginoo even Lord sa tanan ng mga senators, sa tanang nagdumala sa among nasod Father. Salamat Ginoo ang pagkamatarong may magahari sa ilang kinabuhi Father. Salamat Ginoo ikaw magabisita kanila, ikaw magatudlo kanila, ikaw magagiya kanila in every way Lord. Salamat God even Father sa tanan ng mga frontliners, sa tanang mga doctors, sa mga kapulisan, kasundaluhan God nga nagabantay sa among nasod. Salamat sa imong pagpakig-uban kanila. Salamat Lord sa tanang mga doktor, sa tanang desisyon sa IATF Father. Aduna sila dakong pagsalig diha kanimo God nga God, ikaw maga-intervene, ikaw magapamuhat Ginoo. O salamat Ginoo sa pagkamatarong may magahari sila makasing-kasing gunahon Father. Even Lord sa among mayor diri sa Davao, si Mayor Sara. Salamat Ginoo sa imong pagtabang sa iya ha. In every way, salamat Ginoo sa kalawasan sa iyang kinabuhi uban sa tibok pamilya God. Salamat Ginoo sa kusog sa mayong panglawas. Salamat Ginoo ang mga decisions niya God pinaagi sa imong tabang ug dili pinaagi sa tabang sa ubang tao God. But Lord, gikan diha kanimo Ginoo. Your will be done Lord para sa kinabuhi ni Mayor Sara ug para sa katawhan sa syudad sa Davao Ginoo. Salamat Ginoo ikaw maga-comfort God. Salamat Ginoo ikaw magapanalangin. Salamat Ginoo ikaw magalig-on Father even Lord kini mga pahitabo sa kalibutan God. Ikaw gid Lord maghanay sa matag usa namo ka kinabuhi. Salamat Lord sa imong pagkamaayo, sa imong pagabuhaton sa tanang butang Ginoo. Even sa mong kinabuhi Lord, we honor you. We exalt your name. Salamat Amahan sa tanang butang o karon ang Dios mismo o atong Amahan o kang Ginoong Hesukristo mo ay magagiya kaninyo. Ang Dios magahimo kaninyo nga magauswag diha sa gugma ngadto sa matag usa o ngadto sa tanang mga tao. O sa katapusan ang Dios maghimo kaninyo nga walay ikasaway sa pagkabalaan sa atubangan sa Dios ug ang Dios sa paglaom magpuno kaninyo sa tanang kalipay ug kalinaw diha sa inyong pagtuo aron mapuno kamo sa paglaom pinaagi sa balang espiritu. Ang Dios magapreserba kaninyo sa tanang daotan. Ang Dios magapreserba sa inyong kalag. Ang Dios magapreserba sa inyong paggawas ug sa inyong pagsulod gikan karon ug hangtod sa walay katapusan. Ug ngadto kaniya nga kaya mohawig kaninyo gikan sa pagkahulog ug kaya nga modala kanato nga walay hugaw ug walay sala diha sa presensya sa iyang himaya uban ang nagapaw-apaw nga kalipay kaniya ug wala nay laing Dios ug manluluwas ang himaya, ang kahalangdon, kagamahanan ug gahom
gikan karon ug hangtod sa walay katapusan. Amen o amen. Salamat mga igsoon sa inyong pagsubaybay ug hangtod sa sunod higayon, especially ug mga adlaw alas 9:30 sa buntag ang atong gathering sa church. Amen. Bye bye. God bless.